Kasagaran dinhi sa atong nasud, daghan ang gustong maka-abroad. Naningkamot nga mahawas sa kalisud, maong nanimpalad sa lain-laing nasud. Pamilya sa Pinas gibiyaan, kamingaw ug kahingawa di mabayran. Pamilya sa Maran nag-ungaw sa pagkapukan, apan nagmalig-on gisalig sa kahitasan. Alang sa mga pamilyang nabiyaan, paningkamot sa mi-abroad unta tubangan. Sa paglangyaw kamo ang hinungdan, sakripisyo kahago unta ampingan. Gaalima sa mga batang way kalabot-labot, batasan pa sa amo usahay di masabot. Giagwanta ang pagdagmal ug panghimaraot, kun way swerte mo uling walay panimuot. Alang sa mga pamilyang nabiyaan, paningkamot sa mi-abroad unta tubangan. Sa paglangyaw kamo ang hinungdan, sakripisyo kahago unta ampingan. Daghang nagtuos sa abroad, kwarta di pamunitra, apan ang kahago in taon muna. Gadaginot gani aron dako ang mapadala, sakripisyo kahago alang sa pamilya. Alang sa mga pamilyang nabiyaan, paningkamot sa mi-abroad unta tubangan. Sa paglangyaw kamo ang hinungdan, sakripisyo ug kahago unta ampingan.